The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:31-34. Therefore do not worry, saying, What shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Psalm 91, 1-2. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Psalm 145, 14-16. The Lord upholds all who fall, and raises up all who are bowed down. The eyes of all look expectantly to you, and you give them their food in due season. You open your hand and satisfy the desire of every living thing. Romans 8:6. To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Before we start our Bible study, dining adlaw, sa masnandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala nga nahimo ning adlaw, aron dili kinamahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us of all our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you're facing is faith alone in Christ alone. Okay, so diha sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magandam ta karon sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta, Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo, honestanan sa imong pagdala ka namon ning dapita karon, aron kami makapadayon sa among tulumanon, pagtuon sa imong pulong. Salamat. Ining grasya, inahot nga among pahimuslan kini, pinagi lamang sa pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, padayon kita sa atong biyaan nga hilisgutan. Aniya pa kita ni atong topic, living the dynamic life. Okay? Karon atong hisgutan ang mga kinaiya sa Dios. Okay? God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes. Namely, okay, ang naguna nini ang iyang sovereignty, ang iyang pagkalabaw nga makagagahom. Ikaduha ang iyang righteousness, ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong.
Ang kining tanan nga napulo ka mga kinaiya sa Dios, puros kini hingpit. Ikatulo, hingpit nga hustisya. Hingpit nga makiangayon ang Dios. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. Ikalima, iyang hingpit nga kinaiyang or kinabuhing dayon. Ikaunom, ang iyang pagkahingpit nga omnipotente, nasayod siya sa tanan. Ikapito, ang iyang pagka-omniscience. Ang omnipotence, ang iyang makagagahom sa tanan. Ang omniscience, ang pagkasayod sa tanan. Ang iyang omnipresence, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Ikasiyam, ang iyang pagkadili na mausab. Immutability o ang ikanapulo, veracity nga maong kamaturan. Kining tanan hingpit. Now, di na nato sa tun-an ni tagsa-tagsa kay natun-an naman ni nato, no? Kining 10 attributes of God. Now, natun-an na nato kaniadto sa atong paghisgot bahin sa Trinity. Well, anyway, matag karon og unya tukbilon man ni natong doktrinaha. So, ayaw lag kabaka. Okay? Now, going back to our lesson, kini silang attribute sa Dios. Eternal life nga usa sa attribute sa Dios means nga ang Dios kinabuhi dayon. God is eternal life. Love, God is love. Now, ang Dios dili may gugma. Okay? Akong ipaklaro ni mo ni. Dili may gugma ang Dios. Ang Dios mismo mao'y gugma. Sabtag yun na. God is love. Ang love sa Dios personified in God Himself. Then there in sa iyang hustisya, tungod sa pagkahingpit sa Dios, kining iyang mga attributes, perfect pod. Of course. So, dili may tabo nga muusab sa usub-usub kini. Dili yun. Permanente kini, hangtod sa hangtod. Okay? Ang iyang righteousness, ang pagkamatarong, hingpit. Ang iyang sovereignty, pagkalabawng makagagahom. Ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Ang iyang omnipotence, ang iyang pagkalabaw nga pagkagamhanan niya. Now, so tutuki pag-ayo kini, kung atong tukbilon kining bahina, the attributes of God, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya go'y creator sa tanan. Siya ra po'y muguba sa tanan. Right? Kay bawang tanana. Now, pamina, sa pagka-powerful sa Dios, remember nga, walay attribute niya nga mulihok nga dili malambigit ang uban. Do you understand what I mean? Ang iyang pagka-powerful, di na siya mulihok nga siya ra. Kinahanglan nga sibo sa siyam niya kauban nga attributes. So, not one attribute arbitrarily functions. Kinahanglan sibo. And why do you think so? Nainumdum ka sa atong giingon nga ang pagka-Diyos sa Diyos? Di man nimo mahimog kuhaan o usa ka attribute ang Diyos nga maura na. Di man mahimo. Okay? What is omnipresence? Now, omnipresence is divided into two. Ibahin ig duha. Well, kung atong laktorons, pagpatinaw nimo, ang Diyos naa sa tanang dapit. Okay? Naa siya sa tanang dapit sa tanang higayon at the same time. But if you divide this
sa insakto nga pagtuon, kining iyang omnipresence is immanence and transcendence. Masabot pasabot sa transcendence. Ato unahon pagtuki. Ang transcendence, paminaw, kini nagpasabot ini. Naa ang Dios gahapon, naa siya ugma na pod, naa siya karon na pod. Way gahapon karon ug ugma alang sa Dios, wala. Niyadtong panalitan, niyadtong World War I, unang gubat sa kalibutan, dito ba ang Dios antong hitabuha? Of course. Karon niya siya dinhi. Humana ang World War I. Pero para sa Dios, naagihapon siya antong dapita. That is why what we mean, or mao kanibot pasabot sa transcendent. Okay? Ayaw lang sukit-sukit kay mga libo ko niya ta. Kaya kita kong mga tao, limitado mangudta sa relo o kalendaryo. We are limited. Inigingon nga pizza kuan karon, human ang pizza gahapon. Wala ta. Para nato, di na to mubalik. But for God, para sa Dios pariharatanan. Samtagi na. Mabitaw itong atong tig-ingon nga, ang imuhang mga desisyon nga, pa nimo mahimo, nahibaw-an na nandaan sa Dios. You see? Naa ang Dios anang mga dapita, mga hitabo nimo nga pa may tabo. Ayaw kalimot, do not forget, nga naa ang Dios anang dapita. Namutuo ba mo? Mura magnaay uban diyan ninyo nga muingog unsa nagudron. Now, transcendence. Mao na omnipresence sa Dios. Transcendence. Mao bitaw na nga ang imong mailhan na gyud. Ug imong mailhan na gyud, no? Kay ipaklaro nimo ni. Kung imo nang mailhan ang Dios pag-ayo, nakaila ka nagsuod kaniya, makaingon yung ka, unsa pa man di ay akong angayin kagulan ini kinabuhi. Musamot ka sa pagkaamgo nga, na gyud di ay kay angay pang kabalakan o kagulan ni ining present life di mo, ingon nga Kristohanon. Husta? Na may mga bot nga mga problema, ang mausabra kay kitaram ang mga tao, ang Diyos di man. And then, ang ikaduhang omnipresence sa Diyos, mao ang gitawag og immanence. Immanence. I-M-M-A-N-E-N-C-E. Immanence. Naunsa ang immanence? Ang immanence, nagpasabot og anaa ang Diyos sa tanang dapit. Okay? Di ka mahimong moingon og muragwa ang Diyos ani. Dini sa ko kay na ako'y buhaton. Di naman mahimo. Sa tanang dapit naa ang Diyos. Kasabot ka? Mauna, nga karon sa tanang panahon ug sa tanang dapit, mao na giulagway sa iyang pagka-omnipresence. Sabot? Then you have immutability. Unsa man pud ni? Nasamot na ni. Dili siya mousab. He never changes. There is no shadow of changing with God. Okay? Ug ang ikanapulo, the 10th attribute, mao ang veracity, kamatuoran. Yes, siya ang tinuod, anaa ang kamatuoran niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Dios, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth, ang absolute nga kamatuoran. Sabta gina.
Di man mahimong tinuod ang Dios suma ni kinsa. Wala. Di mahimo na. Paminaw, ang pagkatinuod sa Dios dili kay suma ni. Dili. Ang pagkatinuod sa Dios tinuod. Period. Kasabot ka? Ug unsay imong himuon ingon nga tao, unsay imong gamon, unsay imong hunaon, it does not make any difference. God is God, just the same. Okay? Mao bitaw nga makatugkad na ta, makasabot na ta, nga kung makaklaro lang gyud ta, matinawan lang gyud ta, makaingon gyud ta og pagkagrabe gyud ay nga giunsa man gyud sa Dios ang iyang pagpahiluna sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak na niya. Remember, adopted na ba yatang tanang mga believers? Kana kung tinuod ka ng nakadawat sa kaluwasan, if you are a true believer, kung tinuod kang magtotoo, you are a child of God. And if you are a child of God, could you imagine ang imong amahan, usa ka amahan nga ingon ani? Unya karon nagkinabuhi ka dinhi nga kanunay kang gikabuhi kay way klaro. Mo nang usahay mo na huna tag basta lang layo aras tinuod oy. Apan tanawa ra gud kini. Now, kining attribute sa Dios, mulihok ning attribute sa Dios, pero dili mulihok kay kadtong atong giingon lagi, usara. Okay? Mulihok ni, pero ganda gihapon ni sa tanan. Naagihapon ang tanan niyang attributes sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga dagan sa kasaysayan, na aning na po. So you could imagine, no? Na ang eternal life, that is experienced at the point of salvation and life after salvation. Love, samot na. Virtue, na nadiha. Justice, justisya ba? Mao ni executor of the righteousness of God. Kini silang tanan na apan usahay para nato magsinati tas usar ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ang ubang attribute. Sakto? Ingon ani ra manggod ni. Now, as an example, mao man ni ang gigamit bahin sa Trinity. Pero lahi itong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God. Okay? Now, ingon kini ini. Niyay ehemplo. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas. Pink ba? Okay? Now, kung nato ang tanang suga, unsa may kolor imo makita? Di wa. Basta? So that means aron ka makakita og kolor nga kinahanglan ta og suga. Basta? Pero nganong pink o rosas man ni? Unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga? Nung tanaw ko nimo. Unya nga nung na-pink man ang imong nakita. Kay colored man. Now, nga nung nakaibaw man kag colored na. Kay pink man. Okay? So, pangutana. Diin man di gikan ka ng color nga pink. Nga ang suga puti man. Ang pintal. Kaya ang pintal pink man. Nahibaw kapag nga nung makakita kag kolor, kay na may mata mo na itubang pusuban. Nga namang may baho man kana siya pula, kana siya pink, kana siya green, kana siya blue, nga naman. Yun sa manimo pagkaibaho nga red na siya, blue na siya,
etc. O nga naman, nga kung pagngon ang suga, wa man mo'y makitang kolor. Unsa man di naa sa suga, nga mao man nay makapakita na tos kolor. Okay. Kanang suga, actually, moingon man ta nga puti ang suga. Nay ubang moingon og yelo-yelo, pero moingon tag puti, o ingon ana, kanang suga actually, naana ang tanang kolor. Mao nang mahimong puti. Kaya ang kombinasyon god sa tanang kolor, puti. Mao na, nga ang puti nga suga, kung imong iigo sa gitawag og prism, o makaigo siya o kanang taligsik uwan nga arang naghana, makakita tag bangaw rainbow. Basta? Kaya actually, ang bangaw god, di baya ta makakita bangaw sa gabi, adlaw raman. Kaya ang bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kadato sa uwan, kanang usa ka tuo sa uwan becomes a prism. Ang sugang puti nga moigo ana, iyan ning bukon ngadtos nagkalandayang kolor nga naa sa puti nga suga. Okay, nakasabot ka ba? So, karon ug mutan-aw mo suga nga puti, just try to imagine nga naa diha ang tanang kolor, okay? Pero di good makita. Kaya nga naman, kombinasyon man. So how do we see colors? Naiuban tingali ninyo nga nagsulobron o green nga sinina. Uban, yellow, uban, brown, naiuban puti, uban po itom. Pangutana. Unsa man ni kolor nga puti, ug unsa man po ni kolor itom. Unsa man ni kolor nga puti, ug unsa man po ang kolor itom. Actually, dili baya kolor ka ng puti o itom, right? Ang puti, mao nang puti atong sinina, kay ang sugang puti, hing-reflect man niya tanan. Ang itom nga sinina, color blind. Color blind. Ang puwa nga object, makita nimo nga puwa kana siya. Tungod kay sa dihang ang silaw sa suga moigo niya, ang ubang kolor anha ra kutob. Pero ang puwa nga kolor mao'y moabot sa imong mata. Muuntol ba? Mao nang makakita ang puwa. Sabot? Or for example, mutan-aw ka sa sagbot nga green. Nagyapon ang tanang kolor. Pero ang moabot sa imong mata, ang kolor nga green. Mao nang green ang imong makita sa sagbot. Pero naagod ang tanang kolor, pero ang ubang mga kolor misurop sa sagbot nga green. Ang green ra mo'y mibalik sa imong mata, mao nang ang imong makita kolor nga green. Sabot? O ibutang ta, sinina. Ang tanang kolor sa suga moigo sa sinina, makakita kas puwa. Tungod kay ang puwa ray muuntol gikan sa kolor, or ang blue ray muuntol gikan sa kolor, ang uban mo surop. It will, sabi in English, nga surop, musuyop. That's the reason why you see colors. Now, moadto ta karon sa Dios, bahin sa Dios. Matag karon og unya, magkakita kas usara ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ag-uban niyang attribute. Walang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. So justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao nang mayroong danon gyud nga. Mailhan ta ang Dios.
di sa usaraniya ka attribute. Kinahanglan sa matagi gayon, nga mutan-aw ta sa Dios ang kinatibukan gyud niya nga pagka-Dios. Bisan ko niya ni gayon na murag usara ka attribute mo imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Mao na ang paagi nga kita makaila sa Dios. That is why likewise God's essence may manifest murag sa suga, may manifest certain attributes in one situation but others in a different situation. I hope by this time mahayag-hayagan na ang atong pag-ila sa Dios ning higayuna. So ingon na ang Dios. Kasabot ka ba? Abi manggod nato og lisod ang Dios abton mo manggod na. Kana kung watay alamag may tungod sa iyang mga kinaiya. Mao ni atong itun-an. Mo kanay hinungdan ngano in the study of God's integrity. Kining mga butang are very critical, very important for our further knowledge. Aron gyud masilsil kining pagtuuna, pagtulun-ana sa atong galaman, sa atong kardiya, Grigong pulong kana, sa atong kalag, na di sa atong kalag nga kasing-kasing, o magamit ang maong doktrina sa atong kinabuhing Kristiyanon. Kini atong gisugutan mo, bahin kini. How to live the dynamic life. Kaya nakailan naman ta kita sa Diyos. Mauna, nakitang mga tao, kung ato lang suwayan o abot ang Diyos, if we try to reach Him, pinagis na itong tawhanon nga pamagi, di gyud ta magsilbi. Wa? Numdong kas prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So, kung maggama kag imuha, ano pag-abot, maabot ni mo ang Diyos, di yun na magsilbi. And yet, kung imo na siyang tanawon sa iyang pagka-Diyos, paminaw, if you look at Him sa iyang pagka-Diyos, makasabot ta o makakita nga pagkagrabe sa iyang pag-atiman sa tanang mga magtotoo. Tungod kay nahibaw na siya sa tanan nga mga desisyon, nga paghimuon sa matag usa ka nato magtotoo. Just imagine, nahibawan na niya, bisag wa pa nato una-una. Or, una-una ka ng maong desisyon nga itong himuon. God knew. Dugay ng panahon in eternity past, naibawaan na niya. Ang matag usa ka natong magtotoo, nga mohimo og desisyon. God, paminaw, God perfectly knows every decision that every believer makes. Naibawaan. Nahibawan sa tanan, nahibawan sa Diyos ang tanan. Nahibawan na siya sa resulta sa imong mga desisyon, ba? Naibaw na siya sa matag tipik sa imong kinabuhi. Ingon nga anak niya. Ug sanglit naibaw naman siya sa tanan. Sa tanan nimong pagkahimuong desisyon. Iya na po kang gipahilo na unsay imong mga panginahanglan sa imong kinabuhi. You see? Kita nimo. So naibaw na sa Dios ang tanan ta nga himuong mga desisyon samtang nagapadayon kita sa atong pagkinabuhi. O kini mga desisyon na, iya nang gipahimutang daan. O pagani na nimo himuha. Samot ka. Ang mga resulta ang agian nimo sa imong kinabuhi, iya na ning gipahiluna. Gipahiluna na niyang daan. O gahuat pud siya, o unsaon nimo ang maong nga mga desisyon. Unsay imong gamiton sa diha nga moabot ang maong mga kahimtang sa imong kinabuhi.
ug tungod niya na, from His omniscience, siyang pagkasayod sa tanan, He perfectly knows and eternally knows all that is knowable. You see? There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that surprises or confuses God. Wa pa may tabo, nahibaw na siyang daan. Okay? Ug ang mga sangkap, ug ang mga resulta, ug ang mga dagan, iya na nang gipahiluna. Suma pod sa mga desisyon nga imong paghimon, inigabot sa maong hitabo sa imong kinabuhi. Can you imagine that? And then, ay grabe. Ang nakagrabe yun ini, ang nakagrabe yun sa pagka-Diyos sa Diyos, kay wa yun niya hilabti ka ng imong kabuton. You know what I'm saying? Wa yun niya tanduga. Dili yun siya magkatandog. Gagawas doon ka. You are totally free. You make your own decisions, pero nahibaw na ang Diyos. Ug dili niya pugngan o tandugon ang imong desisyon. Dili. He never coerces your volition. Never. O ingon lang ang Diyos og tuwa na pod, muhimo na pod ni siya og bad decision. Naunsahon man na. Iya hamang tinuyuan ka na. You see? Pero gipahiluna na po sa Diyos ang tanan nga mo resulta anang imong desisyon. So can you imagine that? Do you understand what we're trying to say here? Kung ingon ana man ugaling ang atong pag-ila sa Diyos, di ba mo samot ang atong kaikag ng kinahanglan, muhimo gyud tag desisyon aron ang tanang giandam niya para sa mga good decision nato, mangkon gyud nato. Di nilang okay? Dinhi mga butanga ang atong gitutukan nga unsa ka grabe gid ay. Okay? Ug ato ning ipadayon ugma nya pay daghan atong pagatukion ini. So dinhi lang una kita magbubuwag o magampo kita. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Uban kanimo sa imong pagtudlo kanamo. Hinaon nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi o kini among magamit sa mga dawadlawng pagkinabuhi. Salamat ning tanang grasya sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.